di guys, di man ako mag-video na kay padung og tubigon kay nakatagdagan para sa ko. Ako nalabyan pero nanay gyud ko nagikan sa akong unahan sa akong likod. Oh. Okay. Masa nakapagkahitabo ni pagkaugma ba? Oh my god. Sa trasigo ko sana. Wait out na. Tingnan mo ka. Wala na yan. Sa tapit sa ano. Bakit na mabuwan? Ikan pagbagyo. Kuhan ta karon. Sa gate count na yun. Saan na kay forma ni pagkaugma? Sa unahan sa sakit ng tiyan. Adong tubigon. Kuhanan dire. Tagara. Mga tanah tao niya ito na ito. Uyam din. Nice din ang view. Hila niya after mga 3 months. Nice na kay view din. Hill. Yung mga bato ng apot yun din. Baka asunod din siya ba? Siya mas sa mga amazing kay view sa mga. Tubigon kung sabay biyahe kay alert level 3 na nabaw pa January 16 day guys 15 na di karon buwan na nagikan pagbagyo. Oh, magbuwan di umma. Magbuwan umma di. Bro, asa ni dapita ro? Sige sige unahan. Di ko sinumagis kapag lapay nalapyan ako dito katigyan. Na luyan. Pero baka hindi pa tumuon. Yes, waiting shake. Barangay dire. Makas Tubigon na guys. Makas Tubigon. Tubigon na guys. Bukid nga bahin sa Tubigon. Ugma na guys, ugma, magbuwan si Odette dari sa Bohol. So, buwan na may ikan pagbagyo.